May gabi mga igsuon, unsay pasabot ni Kristo diri sa ebanghelyo karong adlaw sa iyang pag-ingon. Higugmaa ang Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong hunahuna, sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong kusog. Nga, sa atong pagsunod kang Kristo, kada adlaw, dapat dili gyud alang-alang. Dili gyud 50% lang, kundili bahalag unsa ka lisod, Lord, ang imong ipabuhat nako, 100% gyud ang akong ihatag. Okay? Yes, tinuod nga ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay. Malipayon ang Kristiyano tungod kay si Kristo na banhaw man. Pero hinumdumi nga sa wala pabaya siya na banhaw, gilansang siya sa krus. So hangyo lang inigsuon, pwede ba nga atong seryosohon ang ato ang pagka-Kristiyano? Nga dapat sa atong pagsunod kang Kristo, 100% ang epekto nga nibalik nato kanang nadisturbo ta, kanang dili na ta komportable. Sultian ta mo sa akong experience. Abi ninyo sa wala pa ko mapare, kabalo ko nga walay nasuko nako. Pero pagkapari nako, diha sa ordinasyon, gitambagan ko sa obispo, buhata ang ipabuhat ni Kristo, nisangyaw lang ko sa kamaturan. Abi ninyo mga igsuon, naanay mga tao nga dili na mutingog nako, nasuko nako, anyat naghimo lang man unta ko sa gipabuhat ni Kristo nako, nagsulti lang ko, nibadlong lang ko, pero ang kamatuoran sakit mangyud kon makaigo. Munang dili ko komportable nga naanay mga nasuko nako. Munang mangutan ako, ikaw isip Kristiyano, hayahay ka karon or nadisturbo ka? Kung nadisturbo ka sa imong pagka-Kristiyano, bahalag sakit. Congratulations. God bless.